karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og dinhi Hayay maka... Hibaw ko dong, oy. Kaya di naman tumangutana ang nangita ni mo, ha? Nangutana naghain ang inyo. Ang ituduan ako. Pila ko'y kipadadong Brianna? Pila kipadadong ng Inday Iluna? Ayaw nalang kahi ubo sa iyang pagbiyak nga wa magpahibaw ni mo, ha? Kaya't iyang tuyo. Mao ang pagtabang ni mo alang sa kaayuhan sa mga bata. Dili ba? Dong Brian? Ay, ni gusto na kining kainituhan sa linat andot. Apanihaw mo na, oh. Kwentahon sana kung imong utang, ha? Gamay na kayo ni Oy. Wa kaabot og 300. Nagpadagporta si Luna. Wa mo kanihibawan. Ay, dong. Di arang bayran na ni mo, dong. 3.80 ragod eh. Og ang pilunon ng panihapon ni mo, 40 hiwaan ang baka. Anya kanon, balik duha. 60 tanan, dong. So, kuan, 3.80 og 60, 440 na. At chicken feed. Niyan ako sa bahay. Huwag ako masayad kumuha na ba ko uunsa. Ngayon ko gilimdan bahay nini. Unsa ilan ito mo? Huwag ako mag-interes sa kwarta di Runa. Pero kay ba naman ko? Ang ngayon ito ko mahibaw. Sobra na nilang gibuhat. Naghilom-hilom sila paghatod ni Ilona sa airport. O karon, nagpakahilom niya po sila. hoy Dom. Nada ka Dom, Brian? Di pa. Bisag. O pa man tingay ka magkapanihapon. Elbe. Ang dami Elbe. Nagbasiyo na kundaan pa. Bray, dali. Nanihapon ako. Salamat. Susiyon ko ng mga bata. Ginihira ito mga tugo eh. Itima ni Elbe. Ayun na lang tugawa. Pahuway na lang. Pa, wa lagi mo tingog. Ug sa akong nasabtan niya ron, murag pag may gustong isulti. Sanay na sabtan ako, Elbe. Kasi nakasabot na nga mag-ipada ng kwarta si Ilona. Wala siya balitain ini. Pa, dili mahimong magpakahilom lang taning gibuhat ni Mama. Inahantod siya, pero dili mahimong kumkumon lang niyang kinitaan ni Ilona. Pamilyado na si Ilona pa. Og naaghat siya sa pagbiya siyang pamilya tungod siyang tinguha nga mahatagan sa mayong kaugmaon ang mga bata. Sultihig yun na Mama pa, ha? Ihatag ang kwarta alang kang Brian. Mutabang kong sulti ni Mama pa. Bahala na. Huwag man anak. Kanang si Brian, aron di magubot. Aknisyan eh. Gipugos siya kong painom. Pero ano naman tato'y sinugdanan sa akong inom. Giapilan magpuan kabayo. Gabian hinuon ko na. Niya may siupaw. Di naman suko si Hanmin. Ay, gipabangka pa yung kuskanahan. Pildi pa ko. Nagasto pang 1,000. Ay, para dong! Hoy, para. Late dong Diyan ang sukli. Gatod magkukunin mo. Sige. Men! Hamen! Ablihin ko be! Daydan akong siupaw, men! Espesyal ni! Di asay balot! Ablihin ko, oy! Oy! Nagmata pa di ay ka-LB. Ay, di ay siupaw o balot. Tagsa mo anak ni Papa ni mo.
Hanimaho ang kambino, ma. Ang mga kanahan kong mga kauban dito, gipugos kong painom. Red wine raman dato'y ganahan ako. Gapilan yung puwang kabayo. Ah. Manig ingon ni mo nga, di ka magpagabi dahil de. O siya na maoras aron day. Sa'yo pa minoy. Sa'yo Ay, pa. alas 10 pa lang gani. Alas 11 na hapit, ma. Ha? Panot brush, oy. Ha? Maho ka lang da. Balik na sa dekag panugal. Daghan dekag sapi. Kadiyot ra. Mula mag-iinitan ko ni mo, Elvira. Og nahibuong kong nagmata ka pa ining urasa. Nga sa'yo man kang mo duty, ugma. Nga naman. Dili pa ron ang hustong oras nga magsulti ta, ma. Ugma na. Sige, good night ninyo pa. Uy, animal, naunsa ka? Mura may kasuko ka na ako, nga no ka, hoy! Ugma na, ma. Oh, ang animal ay, naunsa to si Amen? Sabay nahitabo nung wapa ko moabot, ha? Unsa Amen? Nga nung igo ka lang may tao na ako, Amen? Naunsa mo din, eh? Ugma na. Ugman ta magkusay. Usay yon. Unsa, oy? Murumog mga buang. Unsay yon? Ugma na. At di man na nagkaulingon-ingon, ni Maho ko na. Nanimaho tod kong singot na. Pila man gusto kalamis ang nagsugal ito. Wa ka daw ang electric fan. Ay, plus inom pa gyud. Gisumsuman pag kinilaw nga bulinaw. Manimaho gyud. Ay, manot brush ko eh. Uma. Magsuntis papa og si Evie ako. Kanyang ko nagpamido lang. Gusto ko magsusi. Pero tigay makiingon si Mama Ludi nga. Na-interes ko sa kinitaan sa iyang anak. May kinatog pa mga bata. Di ko na sa pukaw na. Masayo kong nakaw. Kung di na patungod sa mga bata, di na ko gusto mo pauli ni Baya. Mag-ilis ako. Manawag man. Si Ilvin tinggal ito. Nga ba na to, Claudia. Makalakaw na si Brian. Pakigsulti ko ng way buot na kong asawa. Uy, bata, nagilak man. Nita mo siyang papa. Walang ko niya bukawa. Uy, Inday. Yung nagilak man ka, Inday, ha? Niyaman ko. Iwan naman sa si Papa Lo. Nilakaw na di ay siya. Wako bukawan niya. Ingon siya gabi nga palitan mi niyag puto. Ay, mo ba palit ay tingali to, apo. Nay nagilak ay. Pa? Yan na ng bata. Nagilakin ko na. Ha, wa ko no siya pukawa, Brian. Nisaad ko nung palitan siya ro puto. Ako dali palit pa. Sam, hilom na. Si Kwati po dan tiya. Kaon ming duwa si Dudong. Oo, laki. Ay napaghilak. Pa, igayon na ron nga makigsultit ang mama. Ati manaw na ni mga bata. Pagpalit og puto og si Kwate. Kay pakaligoon ko na ni mga bata. Good morning ng Ilyang. Maayo kay nakaabot pagit ko sa puto ni Manang. Ay, mahurot na rin yung tao-tao na, Elbe. Nilapay naman itong bayaw ni Moran. Sa'yo lagi to sa trabaho niya. Sa'yo? Milakaw na gyud ay nang. Oo, hindi sa'yo to sa trabaho. Ako mga alas 9 pa man kumulakaw. Dini mo ito manihapon gabi eh. May nalang kay nabinlan pagsudan. Kibalitaan man to na ako nga dini mangutahan na ang babae ug hain siya puyo. Agi tudluan sa nako.
Giingnan ako nga, rates na di ay siya kay pay gipadaan namang kwarta sa Ilona. Ay wala man mutubay si Brian sa kong gisulti day. At pinato ka puto imo day. Balig 5 lang ng ilyang. Apilin na lang sa dog si Kwate. Timbal ang usa kasudlanan ng hapal. Dito mahibaw si Brian kag nang ilyang pa. Kay dito diyan niya mangutan ng babae nga gipamalihog ni Ilona pagpada. Nahibaw na gid ay si Brian pa. Mo dahil nga murag doon, di gusto isulti gabi eh. Maugyot pa. Ay, kalain sa kong ginawaan sa inom gabi eh. Kutaway ko ka, Pepe Elvira. Giwaldas lang ni mong gipadang kwarta ni Ilona ma. Unsa? Unsa nang gisulti ni mo, Elvira? Usbara? Lodi, naibaw na mi, nga nagpadag kwarta ang atong anak. Gitago lang ni mo. Alang kang Brian ang maong kwarta, Lodi. Ano nga na ni mo ihatag itong Brian? Di ay. Nahibaw na di ay mo. Maayo kung mauna. Nga, wala ko ihatag niya ang kwarta, kaya nahibaw ko og asa paingon ang hinaguan ni Ilona. Mangani mo ulit tibok adlaw gabi nga wa pa makadawat og kwarta? Ha? Unsa na ka kung siya pa nakadawat no? Og inahan ko hamin. May dako kong katungod nga mutipig sa kinitaan ni Ilona. Og ikaw, Elvira, ayaw paghilas-hilas o pasakit akong sulti, oy. Kaya lang sa inyong kasayuran, kung gusto kong maningil sa kung pag-antos o pag-atiman ninyo sa gamay pa mo, o di mo makabayad. Pila ka buwan ko kamong gidada sa kung sabakan. Pila ka tuig ko kamong giatiman. Dili mo maingon ni anak kung wa pa ko mag-atiman ninyo. Kahilas na mong mga insulto na ako. Lodi, Lord. Ginawa. Ang iyong tambal, dali tambal. Ma, sorry ma, sorry. Kuha ang iyong tambal. Sandali, Ilbi. Lodi, oy, Lodi. Saan ka? Saan ka ba, oy? Ma, sorry ma. Bawa na siya tambal. Dado na lang nato sa ospital. Tana na yun pa. Lodi. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!